Good day mga kaninyos, in celebration sa atong 88 Charter Day sa siyudad sa Cebu, dali ato kaning lantawon ang art exhibit diri sa labi sa Legislative Building nga giuluhan og kita ang katawhan mga magtutukod sa Dakbayan. Let's go! Nakadisplay karon diri sa Legislative Lobby ang nagkadaiyang portrait painting o landscape painting sa mga Cebuanon nga dako og natampo alang sa kalampusan sa Dakbayan. Gihimo kini isip kabahin sa selebrasyon sa ika-88 Charter Day sa siyudad sa Cebu. Lakip sa anaa sa exhibit silang Don Ramon Aboites, Pilantropo, Marcelo Fernan, kanhi Chief Justice sa Supreme Court, Don Vicente Rama, amahan sa Cebu City Charter, Hilario Davide Jr., kanhi Chief Justice sa Supreme Court, ug kanhi Presidente Sergio Osmeña Sr. Lakip sad ang Asia's Queen of Song na si Pilita Corrales. Sa mensahe ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia, siya nagkanayon nga angayan lang ilhon ang mga nahisgutang personalidad nga dakog na tampo sa nakabot sa syudad karon. So we honor them and we thank them and we give them our unequivocal thanks for their participation in building Cebu City to what it is now. Ang exhibit na may tema Kita ang Katawhan, mga magtutukod sa Dakbayan, nagpakita sa mga obra na koleksyon sa Cebu City Museum pinaagi ni Assistant Professor J. Nathan Jury. Nagpahigayon usab og on-the-spot portrait sketching diin usa sa mga artist nga si Artemio Anga atong gipangutana kung unsaon nga mahimong master portrait painting artist. You have to master the drawing, the proportion of the drawing, the line drawing, how it is arranged or composed, then values. Because values is considered to be the lightness and the darkness of that specific area. When it is already perfected, or let us say it is already concretely rendered or done, then colors will just follow. Pipila lang kini nga mga obra ang makita ninyo diri sa Legislative Building mga kaninyos. Busa, bisita na! Bye mga kaninyos!